16 ug 17 nagingon. Unya ang hustisya mupuyo sa kamingawan ug ang pagkamatarong mupuyo sa prutasan. Ang resulta sa matuod nga pagkamatarong mao'y pagindait ug ang bunga sa matuod nga pagkamatarong mao'y dumalayong kalinaw ug kasiguruhan. Wala na'y mag-antos tungod sa giyera. Ang Salmo 46:9 nagingon, ipahunong niya ang mga gubat sa tibuok yuta. Gibali niya ang pana ug iputol-putol ang bangkaw. Isunog niya ang mga karumata nga panggubat. Wala na'y mag-antos tungod sa dili maayong mga kaagi. Ang Isaiah 65:17 nagingon, kay tan-awa, naglalangkog bag-ong mga langit ug bag-ong yuta, ug ang kanhing mga butang dili na hinumduman, ug dili na kini motungha sa kasing-kasing. Ang tanan makakita sa ilang namatay nga mga minahal nga mabanhaw sa yuta. Ang Juan 5:28 ug 29 nagingon, ayaw kahibulong niini, kay moabot ang panahon nga ang tanang anaa sa dumanang mga lubnganan makadungog sa iyang tingog ug mga banhaw. Kadtong nagbuhat og maayo, makadawat og kinabuhing walay katapusan, ug kadtong nagbuhat og daotan, pagahukman. Ang tanan baskog ug maayo nagpanglawas. Ang Job 33:25 nagingon, ang iyang lawas mahimong mas himsog kay nianang sa batanon. Mahibalik kaniya ang iyang kabaskog sa pagkabatanon. Ang tanan naay daghang pagkaon, komportabling puy-anan ug makapalipay nga trabaho. Ang Salmo 72:16 nagingon, duna unyay dagayang lugas sa yuta, musugwak unya kini sa tumoy sa kabukiran. Ang iyang bunga mulambo sama ni anang sa Libanon, ug mudaghan ang mga tao sa mga syudad sama sa mga tanom sa yuta. Ang Isaiah 65:21 ug 22 nagingon, magtukod silag mga balay ug magpuyo niini, ug magtanom silag mga ubasan ug magkaon sa bunga niini. Dili sila magtukod aron puy-an lang sa lain, ug dili sila magtanom aron kaunon lang sa lain. Kay ang mga adlaw sa akong katawhan mahisama sa mga adlaw sa usa ka kahoy, ug bugos nga mapahimuslan sa akong mga pinili ang buhat sa ilang mga kamot. Ang tanan makasinatig bugos nga kalinaw. Ang Salmo 37:11 nagingon, apan ang mga maaghop manag-iya sa yuta, ug mabatonan nila ang tumang kalipay tungod sa dagayang pakigdait. Ang tanan mabuhi hangtod sa hangtod sa maayo kaayong kahimtang. Ang Salmo 37:29 nagingon, ang mga matarong manag-iya sa yuta, ug sila magpuyo niini hangtod sa hangtod. Para nimo, makahatag magpaglaom ni nga mga teksto? Makahatag ba ning paglaom sa imong pamilya ug mga higala? Punto 5. Ang paglaom nga gihatag sa Biblia makabag-o sa kinabuhi. Daghan ang naluya o nasuko pagani tungod sa mga problema nga ilang nakita sa palibot. Ang uban naningkamot pag-ayo aron moarang-arang ang kahimtang. Tan-awa kung sa unsang paagi ang nindot nga saad sa Biblia makatabang sa mga tao karon. Paminawa ang audio sa video nga nangandoy kong mawala ang inhustisya. Aron makita ang tanang video, artikulo ug audio recording para sa leksyon 2, ablihi sa jw.org ang publikasyon nga Mabuhi Ka Hangtod sa Hangtod. Kuha na pinisaw? Nagdako ko sa panahon nga gilain ang mga taong itong puti. Di mi pwedeng mag-uban. Dili kay kanara, tunay mga karatula nga nagpakita kung asang dapita lang ka pwedeng makaadto. Wa ko makasabot kung nganong di mi magkahiusa. Sige ba centavos? Oo, sir. Salamat, sir. La, bata raman na siya. Nganong imo man siyang gitawag og sir? Hilom, ultimo rata nga rasa. Kunya mingon ko niya, di gyud nako ikaulaw nga akong rasa. Kay kinsa man na sila. Ang lola nako nahibaw nga ganahan kong mobasag Biblia kay sa bata pa ko, tigbasan akong Biblia. Paday ka sila sa ngalan sa Ginoo. Pero wa ko makasabot ini. Nakapangutan ako sa akong pag-ampo.
Unsa may nakapalahi namo? Nganong wa may panaghiusa ang mga ito mong mga puti? Nakahibalag kog usa ka grupo o kining klasiya sa grupo ang gusto na kong aniban. Gusto sila kausaban. Sila miingon, gusto namong mawala ang inustisya. Ug dihang militok sila sa pulong inustisya, nakaingon ko, mauni akong kipangita. Gusto kong mahimong bahin sa usa ka kalihukan nga makausab ug makapahiusa sa tao, di ba? Maunay akong gitinguha.